kita yawa. Bola. Hari Usa. gunitin na kwarta, Brel. Oh, hari na. Ako na kay kuan ba hari pa ni? Ako na, patay na na. Patay hari na. Lahi, baylo. Na, mo ni hari. Hari si Sinta. Dasan gini mga bata. Hari na. Hari paborita hari. Mengundang tayo mga tikasan mo. May klaro. Mangundang ta. Mengundang tayo. Nawa, laay nung kita nino, hurot ng kwartang gabri. Sa may lingaw na to, Ron. Di pa magdulat ng basket. Sige, dua-dua ta. Kapuyos ada ng basket ay maghubong-hubong na lang ta para malingaw ta. May pa. Sige. Ani na lang, maghubong-hubong ta kung naay makitaan, may pabayro kwarta. Nindot lagi ng idea, Soy. Kana, game ko na. Kinsa man hago? Ay, pagkalami ni akong kugmo. Tulay, buot ng bataan, no? Pero may bawa na to kinsay ka ng mahago, magbaga to na yung bato-batupik. Kana, bato-batupik ta. May pa, para angay. Sugod na ta, sige, batupik. Sige. Bato-batupik! Hago si Gabriel. Hago na di ka, Bren. Yatis ra. Ako na pihago ane. Di gina mahimo, hago jud ka. Hago na di ka. Ato ka maghubong dito, Bren, ha? Kaya lang, pagitaon minimo. Sige, panago na mo. Kita yawa. Hari ko tago, sarug kita tuntuhangan ko. Ari nagtago diri soy. Dili kita makitaan diri soy. Tago-taguan, maliwanag ang buwan. Adlaw man di ay. Magbilang ako ng 10, nakatago ng lahat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10. Play! Anga, oy! Hoy, bugala. Ay, may tao di ay. Bugala. Agay. Sakita. Walay tao. Sila, oy, kalibangon naman tayo ko. Lain na yun yung tiyan ba? Akong gamito ng silipot nga gipamanas kung lulugo ko, be. Na ako nakita no sa. Sa lubot man eh. Yates man yung bata, mo to'y labo to'y nalibang pa ko ari. Itong usbon din, nalibang mo nito sa mo nito'y labot. Lah, manunin yung kagnots. Ay, yatis na. Ihi man ito, maundang na ko, oy.